ako pala. Ang bante mo. Di Ako na. Di ba ka naragukad ha? Ha? Di ka naragukad. Hi guys, masang adlaw dito tanan. Ato na po nagkaroon sa munisipyo kay mag-seminar nami. Naraman na yung mga putana. Nani? Ngayon nga limon sumabong, agi mong anak ug maghilak ang sa man imo pang ilabay sa sapa. Imong takon. Takon ang hilom. Hila. Diyan na guys. Mag-seminar pa may una kang buntag. Gwapo na kasi mo seminar. Ato ko na pinagtutuloy. Kira ka ginawa. Ano ba? May burot man? Kay nagpalabi mo kakain. Well, labutan. Labutan kanila yung dagat. Berapa mo kurang nahu isang tambok sa may ikisan. Hi guys, besok gabi eh. Daan is bye, kami Lemuel. Ngit-ngit na medari nakaabot. Kaniha nagseminar may sa DSWD. Nga, libre mi to kuan. Panood to, libre snack sa buntag o snack sa hapon. Naghana ka dyan ipang tudlo. About sa relasyon sa barang asawa. Kinahanglan dyan nga di mo magbugil. Ang unang nileksyon na mong pulis. Simba ko lagi o magbukay na lagi o kanong na di magkasinabot. Yung matong pulis nga maon ni mga kuan, patakaran. Umatong na to. Umuha na ibatan sa mga asawa. Mapreso ka dyan. Kaya ka na laging manag-uyab pa. Di pa madilkado mo gawas ng ibang mga batasan. Ang ibang batasan, anak na mo gawas o mag-uba na. Anza. Kung mag-uba na, ansag mo gawas, ang batasan na ilimul nga. Isa na ko nga. Sagpaog kalit, kaya mapangatris siya. Dyan ipapreso na anak. Nag-action po partida nang magbubalitok lagi. Kaya nga na madyan ay magkasal na. Aglaki ko noong ka nang may mamagas ko nos badzi. Ngayon nga na nakagabi imanguhit. Nza. Og badzi di ko na masagot. Za pagsan ko nos bana. Nza. Mabutag tayo nga mag-away na kagasawa kay kapoy. Kaya nagtrabaho nga na. Nza agba na sig pamagas. Nza namdi tayo mag-asawa. May sama kay gada. Mag-away na. Nga na, aglaki ko na po, akasuhan, huwag ka nang mamagas. Di lagi mamagas. Huwag ka nang ay bubalitok. Kaya nang di makasuhan. Kananglan ay, huwag magbubalitok na mo, dapat nagkasanabot gada mong duha nga. Nga na, yung buhaton, di kay laki resig pamagas. Di agbadzi, wa. Di na magsilbi. Kaya upag sa niya, mo na mag-away na, gubot na gada pamazo. Mauna ito nga, kinahanglan magkasanabot gada mong duha. Basta kaya dihanay gisgutan paghimus bata, karang maburos na ka, ugon sa mo, aglaki po di nga na. Ug maburos sa imong asawa, uban nandiyan na nimo magpaprenatal. Unsay kinahanglan sa imong asawa imo dyan ang ihatag. Nakayon sila mo gani nga di manilali mo minjo. Nga na maburos sa imong asawa, mga anak na. Inyong anak kinahanglan ikaw. Kuan ka good influence ka sa imong anak. Ug mo na kang amahan. Kay kanang imong anak magdako na yung anak o unsa ka pagkaamahan magsingasing ba kay ngana na kay bisyo manigarilyo ka mo na gyud mong anak sundog pud nimo kay ora kay tama sa imong anak nga dagang amahan manigarilyo bugubog wa dad siya nga gyud mong bana mo imo makahubog kay kanang ingana usa pa na sa hinungdan nga maggubot mo napay giingon dadto nga karon sa manag-uyab pa agi mong uyab, di da po dangay o ganang imong timplahag kape, imong hukaran. Nagmabot ako ng panahon, kaya ako makaanak na ko. Siyempre, ag-anak man dyan unahon. Di na ka makatimplag kape sa imong bana, di na ka makahukad o gluto sa imong bana. Tapos ako nung sa hinungdan, nga mag-away mo ba nag-asawa? Kay, yung nga na, lagi, agi mong uyab, imong giyan, timplag kape, munggiar dug hukad sa isang pagkaon, andam sa isang brief, andam sa isang sinina. Ug naanay anak, di na nimo mahimo sa imong bana kay siyempre ang anak man imong unahon. Unsa? Usa ko no sa hinungdan nga mag-away kay naglaki ko nung nga anad nga inandaman sa isang mga gamit dihang sanggato, sanina. Ug naanay anak, di naman sa andaman. Agbana makahana mo kuno pagdaotan mingon nga ngano pa ni siya nga
wala mo ko templahe kapi. Maadyo mag-seminar kaya daghan kay mahibawaan. Sugod dun sa una hangtod nas katapusan, taman magminupos. Daghan ka adyo gipang hisgutan. Di jud dali mo sad og kami jeun. Kay siyempre daghan ka atimanon. Nja, ang kwarta ko no sa imong bana, imo na ko no pa ng kwarta. Pero ang kwartas baji, aho ra. Ang kwarta ko no sa bana, kwarta na ko na sa asawa. Pagsabot namang limwil sa among mga kwarta. Basta musod ka og kami jeun, kinahanglan na madud nga magkasanabot mong duha. Ay kami jeun forever magajud na. Ingon ka nang may kakadlaw ka na pakasal. Ugma buwag na mo. Mong gibalik-balik gajud ganihan ingon ka mo mga laki. Kanang nay sure na gajud mo nga maminja mo, balik-balik jud kay pwede para ba jud mo back out. Andenghanan jud gipang hisgutan daghan ko na hibawan karong adlaw. Ningan na barad to nga kanang nay agasawa lagi ate mo na nang imong bana. Aga ko unsa man ninaho. Naisahay nga malujak ko, ug di ko makaatiwan nimo. Imo na kong buwagan dana. Ngimwil. Basta kay kita ra kuno duha magsabot-sabot. Di lang man siguro magibugno. Ug moabot sa panahon nga mo kong laparuhon, di na ka makaantos na ho. Di gadyo ko na lang sugot. Muli gadyo ko sa bahay, malayas ko. Yung lipod. Hello. Sud. Kaya nalagay sa nga kuan ko sa puton. Unsa kang kita man tanan ay sapot. Basta ka sumbag ka hapog na lang sa imong gibati, sumbag lamas puno ka saging. Adto lang magado ko sumbaga. Election gani ha, nga ubag plano na ko nung magbuntis na nga nalagi. Kinahanglan jud magtigom jud kuno una og kwarta. Kaya buntis na, imo dyan ang mga daman. Namot ko guna kaya si Limuel may gisigag sampul. Kaya sa nga dari, gipatang nga man Limuel. Aga nga, ano nga, nagipatang dari. Pero nagipatang sa ubos, mga makit eh. Kuan may kabok seminar na po, unsa. Si Limuel dyan ganun na sampul. Ipangutara o gasang trabaho. Ako ni po si Limuel sa Manila. Unsa hala, Manila man di ay. Dagang rabi mga baji dito. Masing matintal kay nga na, delikado. Masabay maback out na naman ka. Back out ka rin, ganyan at Limuel. Basta Limuel nga di ko na siya back out. Makalingaw nga rin pag-seminar na eh. Kinahalan ko naging mga asawa ka nang naipatiun sa katagalik ko din nga na. Imo nga hilutong ko no, di kaya mo nga bukbukon hinuon. Paghaman mo ni ato Miss Kuan, civil registrar. Nagka-problema po mirad to. Pagkuling na sa mga requirements, katong na sinumar, barangay clearance, sidula, agang NSO nawa. Bawo? Nawa ra makalit. Nga gibutang ra mo to sa envelope, dyan nawa jud. Pero okay ra kay, nakakita naman ko sa birth certificate dito sa munisipyo. Na problema na po drone. Agalimwil nga sinumar na expire na. Mao na nga makuha na pa ni utro. Ug nanay sinumar silimar nga bag-o amarang ipasa dito sa civil registrar. Unja after 10 days na nagamang kuan. Marriage license na. Ano to amang dadan sa simbahan? Ningen tong mga nagseminar bago may mo back-out na naman mo. Kay di lalim ning sud og kaminjoon. Ay sila mo labas sa giingnan og kang na ikaw ulit mo back-out ka. Sige sig balik-balik. Unsa? Ni mas limol nga di jud kun sa mo back-out. Unsa karon si limol gisabot ni Ate Ali. Nga nagang kaimtang sa nga makapwed ang lawas. Di ko na makaluto. Sila mo mo kuno muluto. O kara mo kuno siya. Yapon. Nasaan? Lagi anaman ko pala ng bantin. Di ako na. Di ba ka narugukad ha? Ha? Di ka narugukad. Lahi mo kuno lang imong ararugukad kay
Kaya na panahon nga din na mahukaran, may naman nga, ala, basiksik ko nga na nila, ino naman kuhukari. Nga na. Ano ta? Bakaw ni Nay. Baho na. Ay, ang pagkaat ko na slimil tayo. Malabot na rin. Mukhang kagisda day. Nga na ko slimil nga, sige nga, mag-example ka na, gapuhan na siguro sa speaker. Siyempre. Doon ba isa yung mga statement? It Kaya me. ba mo mag-window? Ngayon man nakuhan ka na, ikaw, Kaya limoy. mo patanan ba mo? Dyan mo din mo patanan. Kaya tagaan mo. Ngayon nga, bagaut na naman. Nga ba ba mo kami dito nga lisod man? Napitay sa... Kapila ka ito, ingon nga bagaut na naman. Yan nga bagaut naman limoy kayo. At tura bakas Manila mo balik, sa mga kita karatog duweng badji. Kaya katong badji haray mong kitaan. Kuha na ito, nasakit sa isang palalang. Hindi mo kuha pa kasi mga asawa, ano yung mga asawa nga ito yung madaot. Bagaut na naman. Nga manggapos na mo ng bagaut. Hindi sila. Kasi na dito kuhan. Gwapa si Katatiri. Ah, siyempre. Asa-asa man mo magpakasal sa Tiri. Atos lungsod. Lixian, flower girl Lixian. Di maglakilak yung nagpaso ha. Ang kwarta ko nusbana, kwarta sa asawa. Ang kwarta asawa, kwarta asawa ra. Wala ba tagbana? Para sa kong tindor Lixi. Lapo-lapo di. Ito maaga. Majila na siya. Nabusog-usod na nga ng udto. Ha? Kabuok mo na si Minar. Kung kapari. Kuha may kaparis, 5. Kaysa magban. May taga Napo, may taga Ubay. Mala. Basta ka di ko nung mamagos. Kung agi mong asawa, ako na gusto magbabalitok, aga ko nga pagsa. So, Ay, ko mga pagsun, kaso ka nakagrip. Kabaw. ay pagulgan, kapuyon ko. Huwag mo ka nang ngumit yan, no? Nawara. Celebrate. Ha? Nangungit, pwede ko ni mo man. Papoy trabaho. Ha? Papoy trabaho. Ay, tunod doon. Nangungit, pwede ko ni mo man. Kung mag-live-in na, ano magawas ng mga batasan. Karang kita na lang mo duha. Balan. Karon na pa, kaya napagang pamangkaya na mas nanay si tatay. Pabata na buutan pa. Ang butan, dadawag na sa mga biyanan. Pero mamindir na, labang ng kaldero ko yung luto. Bukag. Ilakag patay. Trabaho bingla mo ko bukag. Mga na mo kapagkalim. Kita ko daw na buog na minulita. Wow. Buog. Bugyo kayo mo kada ug. Wala naman ka nang nai. Sino nagtatay, tagko me. Wa ko kita nag-away na sila. Bawal makapagkadlawon ka ng tugmi. Kasi mo lang iaway. Oy. Kaya pupunta na nagikas maguwang. Hiling. Kita ko na lagi. Bukog nyo. Kaya nga mahinga na po tayo limul. Di tayo mag-away jud. Wala. Nay, sinimuli ka yung tingog, Nay. Ay, mo tingog. Karang maglaris niyo. Mamapangat ko. Kaya ako naman sige kistorya. Kaya Dibuat mo yung away na. Ano pa din? Kaya Kaya mga sila pag-ibuhatin ng mundi ay. Kaya ka mag-away-away Miss Manila sa una. Di ka mo tingog. Maglaya na sa kwarto. Ngayon mo, tubo. Magduwa silpon. Wala nga na kaway sa mo. Nasuwa na mo. Sa tay? Wala na kaway sa mo. Mas di mo tingog. Ka na mag-away ni. Naku naman hilap. Ano mo bayawan mo? Katong mas lagi. Katong na yung kong di. Kita nga muli ko rin nga ng hilap. Ang naslaag ba katong muli ng gabi eh. Nga hilap ko. Ang naslaag na eh. Nagamang yawa dyan. Kaya ako di man ito kumuli. Nasila, tungtan mo kus na kasi sige magbadak-badak. Sabot ang uli. Sabot. Hindi mo uli. Nakakanaling lang naman kus mga istorya. Ano yung wala niya? Ano ba? Sa adil hatanam. Kaya nga naman ito ko. Sa katagin mo, abaga ang hiladag ko yung anak. Ito, pinahirap. Hindi mo na
Nay. Ang hirap kaya alagang niya mo nga na. Unsa? Ako na panihila pag naman. Wala kayo ako nung gibawasan. Hindi pagka makakanangan nagbawas. Wapos nabatol mo kasing-kasing nga sumusubagan ko nimo. Bawal mo ang bawas. Ha? Bawal mo ang bawas. Sakto tong buhat nga bisag akang gidagpi. Wa ko nimo abawsi. Wa ko nimo sumbaga. Di mo gid bato sakit pag dagpi ano, guay-gorong pod. Sakit di. Ha? Ada beli ay. Lugangan. Eh? Dari pa na ko ni Miss Manila nay. Hindi ano. Dami nga ulo ko, paghatod na makuling mo eh. Yung tayo mga katulog ka buwan, eh, ito sa lang pukudani. Uli ka, may kauban. Ay, na magmindir na. Hindi na mga pa sa kanan. Sa namin nga po. May dingan na. May ako nun ko. Pwede siguro malabog ka na nay. Masabot ka matay nga na. May dati, isa ka bandi, kauban mo. At yung doan mo ba, tagaan na gamay. Kaysa may musulo, ikaw. Ha? Kita. Mga tao na tayo. Ha? Kasa? Ikaw lang may among anak lipsi. Ha? Ano man? Bog na na kakadyo di. Di eh. Dado, muna. Parang bunaw na. Dado, si Manila, oh. Abroad, wala yung mama. Patos na daluyong. Ako imong Lolo Pablo, Lola Merlinda, at tuta. Ato ka, minira eskwela para Tagalog ka. Ito sa Rizal. Balik daw ako Tagalog.